Hi mga kaisinyan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel og karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Og karon mga kaisinyan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Tawagan lang ko sa pangalan na V. 36 years old, born in USA but raised here in Cebu. 5'7" ang height, pution, ug sexy, ingon akong bana. Akong mom kay engineer, ug si dad kay architect. Nami architectural firm ug resort. They both manage it well. In short, anak ko og adunahan. Si Ted, gikan sa medyo dako na pamilya. Pobre, pero malipayon. 44 years old, born and raised here in Cebu. 5'9" ang height, moreno, guwapo, og nindot kaayog ngipon. 8 years sa mga age gap ang naami duha ka anak. Si Iya kay going 20 og si Dustin kay 10 years old na. Ug karon, sugdanan nako ang among story. Ug ani ang dagan. Nagdako ko nga mga yayara ang kauban, kay always busy akong parents. Gabi na sila muli, pero kada buntag ana, dungan mi mga on para daw dili ko malain sila. That time ako ang tao nga balay, eskwelahan lang jud. Overprotective kayo sila nako. Ug na school act, always yun na sila nga present. Mong okay ra sa ako ang among situation, kay kahibaw ko nga para raputo sa akong future ang ilahang pagpaningkamot. Since elementary ko to third year high school, ang akong driver kay si Tatay D. Unya kay namatay man siya, kay giatake sa kasing-kasing. May galing kinatunong to siya nga bakasyon na matay. Since di man kulagan, dili kay ko kinahanglag driver ato na time. Until nga ting klase na po, nya dili man ligi basta-basta si daddy mo hire og driver, kay dalagan na gud daw ko, basin unsaon ra daw ko. Kaniday si daddy, nidawat siya og working student, nganla natugtad. Kani si Ted gikan sa pobre na pamilya, pero kugihan mo eskwela ug maayo kaayog pangutok tawhana. Third year high school siya that time nga nagsugod og work ka daddy. O ganahan kay si daddy niya kay kugihan jud og willing makahuman, maong gipasiligan siya ni daddy na paeskwelahon og college. Pero sa wala pa siya ka-graduate og high school, iyahang papa kay na-disgrasya og na-bedridden na. So ni-decide siya na di isa mo proceed og college. Pero ga-work jahapon siya kay daddy. After 2 years namatay iyahang papa. Ina siya ni daddy na eskwela na Ted, kay aron makakita ka og maayo nga trabaho pohon. Sa moto, nga nag-continue og eskwela si Ted. Engineering pod iyahang gikuha. Og na siya'y free time, mo work rasad siya. Until ni-graduate siya og nakapasar sa board exam. Still, ga-work Japon siya kay daddy ani na time. Og ako ani na time, mo 4th year high school na, og wala paghihapoy driver. Tungod kay dako kay salig si daddy siya ha. Gihangi niya si Ted nga mausay mo hatod kuha na ako sa eskwelahan, since maoro man jud ako kunuhay rota. After ko niya ihatod, balik na sad siya sa work, kuhaon lang po ko niya ikahapon. Di man kayo layo among balay og sa business ni daddy. 30 to 45 minutes away lang. O first day of school siya na ang driver og first time po na ako siya nga makita. Akong first impression niya, kay gwapo. Nindot kay siya manamit, og nindot sad og lawas kay batak man sa trabaho before.
Sa pila ka days na mo nga sige kuyog, nabantayan ako nga dili kay siya historiador. Vice versa po. Mura mig mga amang sasakyanan. Mabatian ra nako ihantingog kung nako'y pangutan na siya. Unya mubo ara kaayog tubag. Milabay ang pila ka buwan, medyo close na mi. Sige na may istorya sa sakyanan. Og na in love ko siya. Pero wala ko gapahalata nga na-fall na ko. Na-feel pod na ako nga napod siya na-feel sa ko Pero murag iya harang gikontrol. Sa mga to nga nisaway kog entertain og boy. Unya dungan may nga manggawas sige. Ako yung gitoyo nga makita niya ang guy. In short, gipasalos na ko siya. At first, isog kaihang nawong, unya di na makigistorya. Ako ujud nga gituyo nga adlaw-adlaw na ko ihatod sa guy sa gawas sige. Ug tuod man iyahang gikarir ang walay pagtagad-tagad sa ko. Then pagka December ato, nagpa-Christmas party si Daddy. Kasagaran sa resort ra namo iheld. Pero first time ni nako nga moattend. Kay ever since dili ko ganahan magkuyog-kuyog kung ana. Kay lagi naara jud ko permenti sa balay. Nganong first time nako nga moattend? Because of him. Gusto na ko makita ihang other sides ug unsa siya sa ubang tao. Ug labaw sa tanan makita nako iyahang lawas. Well, maligo. Ka. Wala man siya mag-topless oy. Na-disappoint ko na. Pero this time di na siya magsungit-sungit. Istorya na mi og balik. Din milabay ang pila ka bulan, February na to. Birthday sa iyang manghod. Anong nakibaw ko? Kay na may cake sa likod sa sakyanan. Mong ako siyang gipangutana kung para kang kinsa to. Mingon siya, nga birthday sa kumanghod. Then ako siyang giingnan, nga ma-birthday ko sa inyo na. Then mitubag siya, nagamay ra may hikay, nga basin ludon ka dito, kay sa squatter ba mi nagpuyo. Mitubag ko, nga okay ra ligi, basta makuyog ko. Then mitubag siya, nga basin masukoy mong daddy, wala rabaka na nanghit. Then ako siyang giingnan, di lagi to. Dako man tog salig si mo unya kadali raman sa dito. Then maingon si Ted, unya kay naka-uniform pa man ka. Then mitubag ko niya, kay bawal di ay ma-birthday while naka-uniform. So mo to nga naabot na mi sila 18th birthday di ay siyang manghod nga babae nga si Mika. Ilahang balay kay gamay pero limpyo og daghan kay medal sa sala. 5 di ay sila ka managsuot. Si Ted ang eldest. Tagadji ko sila. Feel na ko nga part ko silang family bisag sige silag ingon nga pasensya na mama. Maora jud ni among hikay og pasensya na sa mong balay nga gamay. Og miana ko, okay ra titoy. Nindot gali mo kay aligre mo dere. Nabusog og nag-enjoy ko. Nya taod-taod, mingon si Ted. Nga ma'am, iuli na tika. Basin gipangita na ka sa inyo. Mitubag ko, sayo pa kayoy. For sure wala pa pod sila sa balay. Mitubag si Ted, wala ra ba ka nananghid? Basin na balaka na tong imuhang mga yaya dito sa balay. Tinako siyang giingnan, walay payphone dere. Mitubag ko, nga wala. Pero naami silingan nga naay telepono. Mitubag ko, pwede makatawag ka dali. Pahibaw lang ko nga naa ako dire sa inyohan na birthday aron dili sila mabalaka. Sumoto nga nakatawag ko. Sumurag giganahan pud ko nga mostay og dugay pa kay nakapananghid naman. This time nagtagay-tagay na ang mga barkada ni Mika og ilaha kong gihagad og ni okay rasad ko. Bisan dili ko anad. Para maiba lang ba? Ug mingon si Ted sa ko nga ma'am, ayaw inom kay minor pabiya ka. Basin niya kasukanta. Tubag ko, gamay raman, tilaw-tilaw rabitaw. Diniingon siya, basta ayaw. Ang binang baso be. Ug ako siyang giingnan, nga KJ pala niya eh. Moto akong gihatag ang baso ug milakaw siya. Dahito nakiinom man siya dito sa gawas. Unya kay naglagot naman ko, nangayo ko og beer sa katong barkada ni Mika, unya akong giinom og straight. Murag naka 4 shots ko ato. Kaniling hindi anad sa ino, murag nalipong ko gamay, pero wala ko gapalata.
Sa mga 7 ka na to padong nami uli, istoryador na kay ko, ug nahibuong siya. Ug mingon si Ted sa kuha, nga kahibaw ko nga niinom ka, kay di man ka ingana. Ayaw pa as if kay kahibaw ko nga di ka na. Mitubag ko, gamay raman akong nainom oy. Niinom man sa jali ka. Mitubag siya, nga one shot ra ko kay kahibaw ko nga napa ko ihatod. Mihilom mo ka jud, ug after a while nagsugod na ko yaw-yaw og bisag unsa. Ako siyang gingnan, Ted, bisan gamay, wala pa ka maibog sa ako Wala mitubag si Ted, pero murag nakuratan siya sa akong pangutana. Ug ako siyang gingnan, nga sa kadugayon nato nga sige kuyog-kuyog, nagka-crush na ko si Moha. Mitubag siya, paghilom na ma'am, pataka na kagyaw-yaw. Next time, ayaw nag-inom ha. And ako siyang gingnan, nga anak man jud ka, sagdi lang, maibaw garsad ka na ako pohon. O wala na siya mitingo. Pagabot sa balay, maayo gali kay wala pa silang daddy. Nagwash ko niya, naghigda na. Nauwaw ko sa akong ipangyaw-yaw. Aha ka ba? Pagkaugma, wala na may tagdanay. Week sa ang milabay, balik na sad may tagad. March 1999, birth month ni nako. Imangutan ako ni daddy og unsa nga birthday party akong gusto. Anak og pool party kay kasagaran sa akong birthday kay princess theme gali. Mong ni-decide ko na pool kay para maibasad o gusto nako nga gamay rag bisita. Ako rang mga close friends. Somewhere south akong gusto liguan. Unya wala na lang may kuyog silang daddy. Ipakuyog daw niya si Ted namo araw na ako'y driver ug na ay maglantaw-lantaw namo. So okay ra ko. Sumoto nga naabot nami sa resort. Di kayo ni siya dako nga resort pero giabangan na niniladaan ni daddy. Ang staff lang pod ang nag-prepare sa mga food ug drinks. Walo may kabuok tanan apil si Ted. Ako at 16, dalagan ako. Makita na nga na ay korba akong lawas. Mong confident kay ko musuot og two-piece. Since na may mga boys, nagsapaw ko og shorts. After namo nangaon nang ligo me. While nag-inom-inom sa dugway. Unya kay ang mga boys kay gusto man og beer, maong nag-beer na lang sa mitanan. Si Ted, nakijam pod namo. Then pagka almost midnight na, ang uban hubog na, ug nangatulog na. Kami na lang duha niyang nabilin. Ug mura kog nabaguhan sa ambience. Maong mintindog ko og matog na sad unta, pero iya kong giingnan nga V, please stay bisan kadjat lang. So ako, gikilig, pero wala ko gapahalata. Nilingkod ko og balik pero di na mi doon. Then ana siya, nga dool na ko, basin niyag di kakadungog sa akong isulti nimo. Niiswag ko niya asya mi barog, ug ni atubang na ko. Ug mao ni iyang gisulti. Nga V, thank you kaayo sa mong family. Way hapit na nako naabot ako mga dreams. Ug salamat kaayo sa diha nimo. Kay wala ako nimo gina-look down unlike sa ubang rich kid nga manlait na dayon sa mga drivers. V, kung mo-graduate ka, mag-separate ways na dyan kaysa Ateneo maka sa Manila daw mo school. Ug ako, mo-abroaday na sad para makatabang nilang mama. Last day na lang nako as driver nimo the moment na makahuman ka. In 2 weeks time or in a month, largan ako. Kay ready na ko tanan. Okay kay mong daday sa pagpananghid na ako. O kung wala daw ko'y swerte dito, andam ra siya nga modawat sa ko. Then he grabbed my hands ug miingon nga V, nalipay ko si mong gi-confessed last month. Pero wala lang kumitubag si mong pangutana ato. Kay pawo ko nga nakainom ra ka ato. Pero that night V,
wala ko katulog. Sobra kayo kong kalipay nga even ako mga igsuon, nabantayan akong pagkagwapog sa mo. Wait, sa kanunay na akong hatod kuha ni mo. Nahulog na sad ko diyan ni mo. Na-fall na ko ni mo. Mahal na tika, V. Mihilak na ko, ani. Misumpay siya. Pero lisod pa man atong sitwasyon karon. Kay amo tika, ni ako ultimura. I love you, V. Huwag iya akong ikisan sa lips. Unya, gihatod ko niya sa doorstep sa akong resort room. Mulakaw nun to siya pero ako siyang gitawag ug may kiss pod ko siya. Tungod lagi kay nakainom na ko. Nanginit ang tibok lawas ni Dodong ug Inday. Ug diha dyan na itabo. Pag-augma nang uli na mi, wala kayo mi pansinay para dili malata. Pero akong kasing-kasing naglukso-lukso na taon sa kalipay. Then pagka-graduation day, month of April, nalipay ko nga sad ko ani. As usual, nagparty akong parents og 2 weeks na lang di ay mularga na si Tad. Walay nakahibalo sa mong relasyon. Goal na ko kay last day na niya karon as driver na ako. Medyo daghan kong bisita, mang wala kay may kalugar og storyahay. Nagkatok rami pagkapananghin na niya nga muli na siya. Ug basin daw, dili na may makita. So ako siyang giingnan, di ko masugot, magkita at ugma. Nangutan na siya asa. Ako siyang itubag nga sa SM. Nangutan na siya kung si oras. Ako siyang itubag mga 2 p.m. Then may siya okay. Then sige, lakaw na ko. Walay case kay daghang tao. Sumoto nga pagkaugma. Nagtaxi lang ko padulong sa SM kay wala naman ko'y driver. Iya kong giwat sa may entrance. Nangaon may kasuroy-suroy ug nanggawas may past 6 p.m. Akong pananghid aning daddy magkita-kita arami sa akong mga classmates. Sa moto nga lakaw-lakaw rami, kilid sa dalan, magambot ba, nga nanakay man may taxi padulong sa hotel. Then nag-rosaryohay mi dito eh. Bitaw, kabalo na mo. Past 8 na ko na uli o nagsabot na sad mi nga magkita mi the day before siya mularga. Same time, same place ra gyapon. Pagkita na magbalik, same og ending sa. Pero hilak na ko ani kay layo na siya. Then pagka first week of May, murag lain jud akong paminaw. Magsinuka ko kada buntag unya tapulan ko mubangon og maligo. Kahibaw ko nga mapdos ko. Supposedly magpa-enroll na ko ani sa Manila pero nabantayan man ni daddy nga murag luya ko. Mong next day na lang daw. Pagka next day, same ra gihapon akong paminaw ug nagduda sila nga mapdos ko. Ilaha kong i-confront pero wala ko mitingog. Suko kay sila og naghilak na sad. That day, gidala ko nila sa OB og nahibalaan namo nga 7 weeks pregnant na ko. Samot kahilak akong parents kay asa ba daw sila nagkuwang og si kinsa ba daw ang amahan nga wala man sila'y nadunggan nga nagkauyab ko. Never ko mitubag sila mga pangutana. Ako ray nakahibalo sa tanan. After a week, nag-decide si daddy na adto na lang daw ko sa States magpadayon sa kuwang gisaba. Di adto sa gisuon ni mami. Kahibaw ko nga uwaw sa parts sa kong parents nga ilahang usa ka anak na mapdusan lang. Gikuyugan ko ni mami paglarga. Og si Ted kay wala na ko'y balita. Kay di pa biya uso ang social media o cellphone sa una. Nagsigir ko gahandom siya. Pero I know wala siya gi-promise sa kuha kung mabalik ba siya or unsa pa.
Bisan og walay kami, lipay gihapon. At least na siya gipilin nga remembrance, which is ang among umaabot nga anak. Pagka December 11, 1999, nanganak ko og baby girl via cesarean. Since dual citizenship man ko, okay ra nga magdugay ko dito. Dito nasad ko ni eskwela o college ug ang gabantay sa anak kay ang usa nako kayaya before. Ni-graduate ko og 4-year course dito ug ang bata almost 4.5 years old na ug never pa mi nakauli og Pinas. Silang mami ug daddy ra ang mobisita namo if na sila'y time. Ako, never pa ko nakig-boyfriend og balik. Gahandom gihapon kong Ted, labi na kay ang bata nagdako nga liwat kayo siya ang mata ug agta. Na-feel sad na ko nga murag kahibawo na si daddy ug si Kinsa ang amahan kay liwat jud kayo. Wala lang ko nila pangutan nagbalik. After na ko ni-graduate, nang-apply ko work dito, bisan og suportado mi sa kong parents. Kay laay pud biya nga maghinunong sa balay. Kay si iya mo school na sad. Mayo kay among kinabuhi dito, pero never nawala sa kong nahuna nga ganahan na kay ko muli og Pinas. Din milabay ang mga panahon. Month of June 2006. Bakasyon na sa bata ug mi-decide ko nga manguli na mig Pinas. After 7 years nakauli na jud mi. Still wala gihapon ko'y balita ni Ted ug nag-work na sad ko ani sa mong office. Ug si iya kulit kayo. Asa daw ihang papa kay ingon man daw ko niya nga naa diri sa Pinas ihang papa. Nalisang ko eh. Kay asa gud taon na ako siya pangitaon. Ang one night, nakadecide ko nga moadto ko silang balay. Mangumusta siyang family ug makibalita gud sad. Sumoto nga niadto ko pero wala naman day sila dito. Namalhin na daw pero wala sila kay pahukong asa. So nawad-an na jud ko paglaom. Ang ako lang unta kay mabalaan ni Ted nga naa si iya kay deserve pud biya niya nga makaibawo. Naghope ko nga unta dili pa siya minyo. Or kung minyo man gali, unta musabot ra iyang asawa nga naay iya nga mi-exist. Pagka September ato, usa ka hapon ni ato kog SM kay nakoy gipalit og nihapit na lang sad ko sa National Bookstore palit og storybooks. Sa sige na kog pili na iniduol na kog niingon nga Ma'am V, ikaw na? Paglingi na ako kay si Mika man di ay. Natulala ko kadali kaya akong nahuna ato, duol na lang ko sa kong tumong. Which is makasulti na ako si Ted. Unanguta na siya, okay ra ka ma'am? Itubag ko, nga okay ra ko. Ikaw, kamo, kumusta pod? Mitubag siya, nga teacher na ko karon og silang mama okay ra sad. Kapangutan-on na kay kobot siyang kuya pero giabot kog kauwaw. O siyang gingnan, nagdali ka? Mga onsa ta na. Mitubag siya, nga pauli nun ta ko ma'am. Pero sige, mga onsa ta. Sumoto nga naka-order na mi, huwat na lang i-serve. Kumingin siya, Ma'am V, di gwapa jud kag maayo. Naundan-undan na ka. Itubag kog, thanks, ikaw pud gali. Then mingon si Mika, nga dugay na kay ko nga walay balita sa imo. Since wala nag-work si kuya sa inyo ha. Nahilom ko ka jud og mitubag. Miadto manggod kog US Mika. Dito na ko nag-college og this year lang ko nakauli. Itubag siya. Abi ko man og sa Ateneo ka nag-school kay mao man toy ingon ni kuya sa una. Then mitubag ko, nag-change man akong plan ato. Maong sa States na lang ko nag-school. After ato, nangaon na may, then pagkahuman, nangutan ako, nga Mika, kumusta na si kuya nimo? Abroad gihapon? Itubag siya, nga ma'am, naningkamot yun siya aron may peskwela meniya nga mga manghod. Ug maharuhay gamay among kahimtang, pero yearly siya magulian. Itubag ko, mo ba? Gapa-as if ko ani nga wala ko makahibawo, nga wala na sila dito silang gipuyan sa una. Nangutan ko, dito riyapon mo nagpuyo?
Then mitubag siya nga namalhin na sila. So before mi nag-iahayog uli, nag-exchange sa mig cellphone number. Usan man ang cellphone ani na time. 80 to 10 pa akong cellphone, iyahakan ng naapay antena. Dili kami mag-text sanay ani ni Mika, pero gaan kay akong loob siya. Then 1 month later, mi text si Mika og di ba daw ko busy sa Sabado kay birthday siyang mama. Ni okay rasad ko. Nag-taxi lang ko padulong sila. Pag-abot na ko dito, welcome na sad kay ko. Nindot nilang balay, 2 sandanas na, still limpyo gyapon. Ilas akong gipasulod sa sala kay nag-prepare pa sila adto sa kusina kay for final touch siguro kay past 10 a.m. pamansad to. So ako, naglantaw-lantaw lang sa ko kung unsay naa silang sala. First na ko nakita ang grad pic sa college ni Ted. Guwapo kay siya kitaon og nindot kayog smile. Samot og ka-in love og kamingaw siya. Taod-taod ni Dol si tita. Chika-chika mi habang wala pa mangaon. Hangtod sa niingon siyang first uli ni Ted na ngumusta to ni mo ma'am. Og wala ba daw ka makasuroy sa mong balay sa una. Dinigo ra daw siya nga miingon nga wala na siya'y balita sa kuha. Pag uli na ako, feel dyan na ako na belong ko silang family kay astang buutan na dyan nila tanan. Well, naghigda ako. Nadumduman ako ang mga kaagi ni Ted og naghinila ko sa kuang kamingaw niya. Daghan kay kog what ifs. What if kung adunahan sa si Ted? Magkakami ba ka? Og kasal ba kami og happy family? Hangtod sa nakatulog na lang ko. December 24, 2006 around 8 p.m. Nakadawat ko text gikan ka Mika. Merry Christmas Ma'am V ug si mong family. Mitubag ko, Merry Christmas to ug si mong family sad. Ingon siya, Ma'am V, nauli ra ba si Kuya last day ug nangumusta nimo? Nakahibawo siguro siya didto ko sa birthday siyang mama. Dugay ko wala ka reply kay nakulbaan ko. Ako siyang ingnan nga palihog lang kog ingon nga okay ra ko. Dinmingon si Mika nga okay ma'am. After 4 hours na ay ni text, no number saying Merry Christmas V og nilang ma'am og sir po. Kahibaw ko na si Ted ne, pero pa-as if ra ko. Mingon ko, nga Merry Christmas sad. Kinsa ni palihog? Mingon siya, nga si Ted ni. Kumusta V? Mitubag kog okay ra. Ikaw? Mingon siya, nga okay ra sad ko. Tinungutan ako niya, nga kanusa ka na ka uli? Mingon siya, pagka 23. Siyang gipangutana kung kanusa siya mo balik. Itubag siya, nga di palang gali ko dugay na uli, ang pagbalik naman din imong gisgutan. Bitaw, 2 weeks ra ko dari, sa January 5 akong flight po. Then may reply ko, okay. Wala na siya may text, basin busy na. After 2 hours, mingon siya, nga V, unsa imong gikabisihan ron? Wala din ko ka-reply. Nangutan na siya nga natulog na ba daw ko. Mitubag ko nga wala pa man. Nangutan na siya na nakayuyab. Mitubag ko nga wala. Tinmayon si Ted, maayo, bana. Tubag ko nga wa manggali uyab bana na noon. Basin ikaw na anay asawa. Tinmayon si Ted, nga pwede ta magkita niya sa hapon. Nangutan ako, asa man. Mitubag siya, same time, same place. Mitulog kalit akong luha tungod sa words nga same time o same place. Ni-reply ko okay, pero kulbaan ko nga excited. Hiningan siya nga thanks V. Sige, sleep na ta.
Ingon na lang pugog sige. December 25, text rami. Ganan siya mori sa mo kay mga musta daw siya og personal sa kong parents. Mibalibad ko kay wala pa biya siya kalibutan about sa bata. Basin niyag makatilaw siya gusumbag ni daddy. Pero sa akong mind, balak na akong isulti siya about kang iya kay kadali rabi siya diri sa Pinas. So mong inikita na mo, mao kong balak ng musulti ko niya. Pagka December 26, past 12 noon, text siya. Hi V, lakaw na ko. Maghuwat ko ni mo dito ha. Ito bagog. Okay. Taningan siya, ngayon na lang pag-card kay ihatod ratikaw niya. May okay ako. Pag naog na ako sa taxi, nakita na nako siya nga nakatalikod. Naka-white collar shirt o brown pants while nag-text. Tawad ako siyang gitawag. Milingi siya og mislow-mo akong pananaw. Unya kahilakon kay ko. Kay after almost 8 years nagkita na sa Midbay. Lami idagan og giga ko siya. Pero nag-self-control lang ko basin niyaga. Uyaban na siya. Wala man po siya nihag sa kuha. Ngayon siya gahay V. While nakasmile. Mitubag ko gahay. Tingin siya. Nagwapa na ka sa una. Misamot ka ron. Mibukad ako matay. Ako siyang gingnan. Ay ikaw sad. Migwapog samot. Nautan ako niya. Unya. Kasamanta ron. Mitubag ko. Nga mangaon lang siguro ta. Unya libot-libot rata dire. Basi naatay ganahang mapalit. Lisod pog mo ingon ko nga same time, same place, og same sa atong gibuhat sa una. Basi niyag masundan siya. After na mo nangaon, wala din minang lakaw. Mingon siya. Nga V, ganahan jud kay kumadtos niyo ba? Mangumusta og magpasalamat lagi ko nilang sir og ma'am sa personal. Wala ko mitingog. Gikulbaan ko unsaon ako pagsulti siya about sa bata. Mingon si Ted, nga dili ka ganahan magpakita ko sa inyo. V, sorry kung gibiyaan ti ka sa una. Minor pa kaato niya kay bawbi ka sa tuwang estado. Wala, Japon ko mitingog. Humingon siya. Pero wala ko nagbaso, V, nga ikaw akong gihigugma sa una. Siguro giblame lang nako ato ang sitwasyon, pero in God's grace, V, na successful na ko gamay. Walay adlaw nga di ti ka madumduman, ikaw akong inspirasyon sa panahong layo ko. Nitulo akong luha, pero gahilom ragyapon ko. Ugmingon siya, nga angtod karon, ikaw ragyapon. Ikaw ragyapon akong gilaw. Paspas na ang tulos akong luha. Nainang lantaw, pero di kay dungo, kay medyo layo raman me. Ugmingon siya, nga andam na kay ko mga tubang nila kung pwede na ko manguyab nimo. Nagbakho na jud ko ani. Iya kong idila sa sakyanan kay uwaw na kaayo sa mga nananaw. Iyaha kong gigakos the moment nga nakasulod mi sa sakyanan. Ako siyang gingnan. Ngayaw ko pa asahatad kay di lalim. I've been through a lot. Without you, mura ko lifeless. Mayo gali na si iya reason nga nung nagpa-strong ko. Miundang siya gakos na ko o gipangutan ako niya kung kinsa siya. Ako siyang gingnan. Atong anak. Iyahang name. Siya kayo siya, unya mitulo ang iyang luha. Umingon, nga tinuod V. Natay anak. Mitando lang ko. Gigakos kog balik ni Tan. Umingon siya. Nga V. Sorry wala jud tawon ko'y alamag. Sorry kay wala ako atong panahuna. Ug naghinilakay na laming duha. After namo na masmasan, ingon siya. Nga V. Nisamot ko kapursigido nga motubang si mong parents tungod sa kunabalan ron. Umitubag ko,
gahuwat na ang kinumo ni daddy og sampalong ni mami nimo. Mingon siya, okay ra, dawato nako og deserve man pud to nako. Sumotong agitod ko niya pero wala na ko siya pasudla sa balay. Among sabot kay December 28 siya mga tuba. December 27 sa gabi ako siyang gitextan nga ako nang sultian si daddy nga moadto siya. December 28 past 5 p.m. na siya sa balay. Ako siyang giingnan, kasayuhagon nimo. Excited kay ka sa kinumo ni daddy sa. Mitubag siya nga seryoso kayo. Dawaton ako tanang kinumo si mong daddy basta makita lang tamo ni iya. Ni sayo jud ko, aron fresh pa kung nawong matubang siya. Kaya kung maabot na imong daddy basinyag, makumay na niya ako ang nawong. Nakatawa ko pero gikulbaan kog duro. Huwag ako siyang gikuyog sa kwarto. Mingon siya, hay iya. Kahila ko niyan tingo. Mitanaw si iya na ako mingon, who is he, mama? By the way, kahibawa din ni siya nga magbinisaya ha. Kaya gibinasaya ko ni sa US. Itubag ko, nga diba mama once told you nga your papa's name kay Ted, right? Mitando si iya. Ako siyang gingnan nga then meet your papa. Say hi to him. Then mingon si iya, hi papa, how are you? Nihilak na si Ted og miingon nga hi iya. Can I hug you please? Mitando si iya. Ako may gawas kay grabe nakahot sa kundugan. Taod-taod sa silang duha dito sa kwarto. Early 7 p.m. naabot na silang daddy. Seryoso kay sila. Nung si Ted, good evening sir. Good evening ma'am. Mitando ra unya miingon nga let's take dinner first. Paglingkod namo andam namo kaon. Kani si iya tabian ni nga bata. Ug mingon si iya nga lolo, lola, I want you to know that this guy in front of me is my Papa Ted. Kahilakon ko kaayo kay proud kaayo iyang pagkasulti. Nitando ra si mami ug daddy. Umingon na it's at a baby ha, kay gigotom na si lolo. Si Ted gikulbaan jud siguro kay focus ra kayo siya sa iyang gikaon. After dinner, daddy invited him to his library. Mingon ko, anak, tara, adto na ta si mong kwarto kay katulgo na ka. Umingon si iya, makigplay pa kong papa ma, basin mawala na pud siya. Nitulo akong luha, hadlok taon siya nga di na sa niya makita ihang papa. Ako siyang giingnan, unya pa man muli si papa nimo kay naa pa man sila giistoryahan ni lolo nimo. Mong sleep na ha, ipakis lang tika ni papa nimo niya. Mitubag si iya nga okay mama. Di ko mahimutang, sigog lakaw sa kanaog naman. Unsa ka high judgment nilang daddy siya ba? After an hour nang gawas na sila. Seryoso kayo. Wa ko midol dayon, ako sang gihuwat nga makasod silang daddy silang bedroom. Taod, ako siyang giduol. Ngayon siya, nga muli na ko V. Pwede makita asa na ako kadyot si iya. Mitando ko and lead him to iya's room. Iyaharang gikisa ng bata. Ngayon siya, nga V, mulakaw na ko. Salamat. No hug, no kiss. Nanibago ko kay love mga kuniya. Tungod siguro sa gistoryahan nila ng daddy mo ang medyo may palayo siya sa kuha. December 30, 31, no text from him. January 1, 2007, mingon siyag. Happy New Year V. January 2, walay text. Then pagka January 3, next text niya kay V. Pwede mahuwam sa nako ang bata before kumularga. Manoroy lang mi. Mitubag ko, nga mananghid sa kunilang daddy. Nasakitan ko ani kay si iya raman ihang gusto isuroy. Ako di ay.
ako siyang giingnan nga mo text lang ko nimo niya. Pagkagabi ako siyang giingnan nga Tad, sugot tara silang daddy. Ako na lang paabsinon ang bata ugma para makaband mo. Dapat hapon na daw sa balay ang bata. Magmingon siya, nga okay, thanks V. Pagkaugma ako nang gipaandam ang bata before ko ato sa work. Halipay kay siya. Pagkahapon, pag-uli na ako, una na sila sa balay. Silang daddy wala pa, kay gabi naman dyan na sila manguli. Ngayon siya, V, di na ako magdugay. Gihuwat rati ka. Ngayon ko, okay, wala na ko sa mood ani. Ugmingon siya, nga flight na nako ugma. Ampingi si iya, ug ikaw, amping sad. Dimingon ko, nga okay, take care pod. Mingon siya, nga pwede ko mo kiss, ug mohag nimo. Itandor ako, unya gikisan ko niya sa agtang, ug migakos. Mingon siya, nga salamat V. Sige, arin ako. Paglakaw niya, gibati ko kamingaw. Biyaan na sad niya. Maglisod na sad kog move on ani. Wala ko kay bawo ug unsa ba ko sa iyahang kinabuhi. Nag-assume biya ko gamay kay ingon man siya nga love gihapon ko niya. Pagka January 5 late afternoon ato ni text siya nga molarga na siya. Ang main communication namo kay overseas call og Friendster pero panalagsar. Yang permi ingon namo sa bata kay gimingaw na siya namon duha. Sagdi lang daw kay maabot ra ang panahon og di na daw dugay iyahan naming ipurso sa bata. Nalan daw siya'y atimanon. So nibukat na sad akong atay kay abi na ko wala na siya'y balak sa mua. Kay since nag-istoryahan na silang daddy, di naman siya expressive sa kuha. Lately na lang, katungtuan na siya sa layo. Pagka March, birthday na ako. Pero last hour na lang mausab na ang pizza, wala, yun na siya may greet sa kuha. Kapila ko sige open sa Friendster o sige ko gunit sa kong cellphone, basin niya mo tawag siya. Pero wala man oy, around 10 p.m. higdan ako. Gawat ragi hapon ko, past 11, nitawag siya. Siya, happy birthday V. Wala pa man siguro na usab ang date no. Sagdi lang na late ko greet si mo ha. At least nakapas ko. Mitubag kong thank you. Umingon siya, nagikuyog ko sa kong boss kaniha. Na may gimit o nagkainuman mi dito. Hindi nahubog-hubog ko pero carry ra. Mitubag ko, okay. Umingon siya, nga V, daghan kay ko gisulti nimo pero di lang sa anak ko isulti ang tanan. Basta naaray tayo mana. Og hapit na pohon. Wala ko mitingog. Huwag nanguta na siyang natulog na bako. Ito bag ko nga man. Nagmingon siya. Nga wa man gud ka mitingog. V, basta birthday bi animo kay mao na akong pinaka-happiest day. Kay didto jud nako tanan madumduman ang akong pag-confess sa akong gibati di animo. Og labi na kay that was our first night nga naay nahitabo nato. And that was 8 years ago. Imigaw na ko nimo. Labi na si mong scent og sa imong mga moan. Lami kay paminawon og mao jud na akong favorite sound. Dugay na kay to visa. Sige lang, moabot ra lagi ang saktong panahon nga madunggan to nakog balik. Nagilak ra ko og nag-recall sa netabo na mo that time. Ngayon siya, natog naman siguro ka V. Sorry kung unsa na ning akong gipangyaw-yaw. Good night V. Happy birthday again. Itabag ko okay o good night. Mixed emotions. Galisod kog tog ato. Then pagka month of June, mao ni ang pinakanindot na balita nga akong nadunggan gikaniya. Mingon siya, nga V, na ako'y isulti nimo. Unta, malipay na ka. Nanguta na ako unsa man. Mingon si Ted, nga V,
Ni-file na ko resignation letter. Nisugot akong boss pero di daw sa ako niya buhian karon. Basin October or November pa daw po. Di na jud ko malipayon diri knowing nga naamo diha niya. Diha na lang ko mag-work sa Pinas po. Tubag ko really, lipay kay ko. Itubag siya nga yes V. Time na jud na ipursota mo. Feeling na ko long hair na ko ani ug nagpalpitate na kong heart. Umingon siya nga wa ka malipay V. Mugbo ramanggod kag na replyan. Mitiwag ko, lipay kay ko Ted. Walay pagsudlan sa kong kalipay. Salamat nga love gihapon ko nimo. Mingon siya, love na tika sa unara. Nisamot pa jud kadtong nagkita tagbalik. Mismile ra ko. Mingon siya, nga lagi, I love you V. Ang siya po. Love tamong duha. Itubag ko, nga I love you po Dad. Maghuwat minimo diri ni iya. Pag-amping kanunay diha. Milabay ang mga panahon, month of October. Iyahang gibalita nga November siya mauli. Excited kay ko. Then pagka month of November, flight na niya pauli diri sa Pinas. Pero wala mi misugat siya. 2 days after pa mi nagkita, kay niari siya sa balay. Daghan kaya siya pasalubong ni iya o akusad na bantayan nga close na sila sa kong parents. Hangtod sige na siya adto diri kay manguyab lagi daw siya nako. Ipa-feel daw niya kung unsay feelings sa panguyaban kanang with puwak og chocolate pa. Ug di ay magtagay-tagay na sila ni Daddy og magkinataw-anay na. After a month ako na siyang gisugot. Pero wala pa'y SPG namo na nga gibuhat ha. By the way, balik na siya work kay Daddy. Ug halos every night na siya nga madto sa balay. Pero di na siya dito matulog. And pagka month of January, iya akong idala sa resort kung asa mi unang nag-SPG. Wala ako kahibawo nga iyahad ang ikasabwat ako mga old o new friends, pero dili kumpleto ha, kaya ang uban wala na diri, tuwa na sa layo. Even akong parents to dito, abi kong naay importante yung meeting lang nga attendan nila. So iya akong gisundo ato sa office na mo mga 4 p.m. Dili ko mag-uniform. Usually dress jud. So okay ra ko, asa ko niya dalhon kay nag-expect man ko nga mag-dinner mi. Along the way, anak ko nga asa tapadulo. Ingon siya, nga nalang ko'y adtuan kadali. Sa'yo pamansad, mamalik karata sa syudad unya. Ito bagog okay. Taod-taod, layo na mong nadaganan. Moto ako siyang ipangutana, nga layo pa tong atuan. Tinmingon siya, nga dool na lang. Taod-taod, nihunong siya og minaog og dihay gika-istorya. Unya, nabalik na siya drive pero wala man mimi U-turn. Nahibulong ko. Ako siyang ipangutanag, asa pamanta. Ningon siya, nga didto na lang daita sa unahan mangaon kay lamian ilahang mga foods dito. May okay ra ko. After 30 minutes, naabot nami. Og pagkakita pa lang na ako sa lugar, nag-flashback ang tanan. So, mga nangutan ako niya nga mag-unsa ta dire. Mitubag si Ted, mangaon. Dili nakaganahan dire. Then mitubag ko, nga since naa naman ta dire, wala ko'y mahimo. Well, nangaon may nabantay na akong agamay ray customer, unya wala ay nag-night swimming. After na mo nangaon, anak ko nga manguli na ta, kay layo pabiatag ulian. Taningin siya, ngaon niya nakadali, nananghid makodaan ni sir. Nibarog siya o ihasad ko nga gipabarog, nanlakaw mi padulong sa seashore. Nag-stargazing mi. Taod, gigawas niya yung cellphone kay naalan na siya textan. Dito ang family nako, og family po niya, og friends to nako iyang gipagawas na. Nahibulong ko kay nagdala sila og kandila og padulong namong duha. Nagduda na ko ani. Pagkadool nila, miluhod si Ted og miingon, Miss V, pwede ba tikang mahimong asawa?
Speechless ko nga nagtulo akong luha. Ug naginihinay og tando. Mibarog siya og ikisan ko og gihag ko niya guhot. Dito na lang sad mi nga tulog tanan. Pero lalahi may kwarto. Kay daghan kayo og mata. Then pagka March 2008, happiest day ever. My birthday and our wedding day. Di na kayo na ko'y detalye ang kasal, kay kahibawan naman mo kung unsa na ang kasal. Paso-paso, kiss the bride, picture-picture, niya mangaon, sayo-sayaw, labay buwak, o garter, o ginuminom. Hantod sa niabot ang kagabion, kahibawan na mo unsay nahitabo. Gusto mo nga i-detalye pa nako, pero ayaw na lang, kay kapoy tayo boy. Basta, akong madumduman ato ugnat kusog yun ming duha. Kay 9 years jud biya ming walay SPG. And pagka 2009, nanganak kong Dustin. Sa pagkakaroon, malipayon kayo among pamilya. Pero di jud malikayan nga naay mga problema no. Pero ginakaya rana namo. Dalaga na si Iya og naa na sayo iya. Akong parents guwang-guwang na sad og very supportive kay namong duha nila. Committed? Murag bag-o lang gihapon nga mag-asawa. Kay paspas pa man siya mo dok-dok god. Ligon kayo ni iyahang martilyo buya. Bitaw. Og dari na siguro ko kutob. To Ted, same time, same place. I love you. Signing off. V. Ladies and boys, moto ang confession ni V sa love story ni Lantan. Dunga na sa tag-ingon, ani. Sana all.